Hey friends, thank God it's a beautiful day. Today is June 16, 2020. So as we all know, nga kagabi'i ginabalita nga in Cebu City na reverted back to enhanced community quarantine ang syudad sa Cebu. So it's a breaking news and kitang tanan nag-uulg yud, no? Kitang tanan gikapoy na sa mao nga sitwasyon, sa mao ini nga sitwasyon. But today allow me to share to you nindot nga mensahe through the word of God in Book of Hebrews chapter 13 verse 6, no? Let us be bold then and say, the Lord is my helper, I will not be afraid, what can anyone do to me? So in Cebu, ano, may busa may kaiso kita sa pag-ingon, ang Ginoo mao'y akong magtatabang, dili ako mahadlok kay unsabay mahimo sa tao kanako. Wow, grabe nga pulong sa Ginoo, no? Nindot kaayo, no? Naatay ka isog bisan pa man sa pag-ingon, ang Diyos mo ato ang magtatabang. Dili kita mahadlok unsabay mabuhat sa coronavirus, batok sa mga anak sa Diyos, no? It is easy for us to have confidence to face these trying times, difficulties, if we know how to please God, no? Kung kahibaw ta unsaon pagpahimuot sa buhi nga Dios, no? Ang atong Dios buhi, no? And today dun ako'y tulo ka tips or tulo ka butang, no? Akong i-share sa inyo ha, unsaon pagpahimuot sa atong buhi nga Dios taliwala ini nga crisis, no? Unsaon man, no, nga ang tanan ron nga tao puno sa kabalaka, na panic, na hadlok. And in fact, kagabi it's a breaking news na nahimong ni floods sa social media, daghang mga argumento, daghang mga opinion, daghang mga hadlok, daghang gikapoy, daghang gilaayan, daghang nawad ang panginabuhian. And na disregard na nato unsaon pagpahimuot sa Lord, sa Ginoo, bisan pa man taliwala ini nga trahedya, ini nga crisis, ini nga pandemic. Number one is recognize Jesus as Lord. Bisan pa man sa crisis nga ato nagian, ato gihapon i-recognize si Jesus as Lord. When we see Lord, siya ang number one. Siya atong master. Siya ang ato ang driver sa atong kinabuhi. Siya ato ang driver sa atong pamilya. Recognize Jesus as Lord, Savior, manluluwas. As we all know, more than 2,000 years ago, He died on the cross to pay the penalty of your sin. No, nagpamatay siya dito sa cross, dili tungod sa relihiyon, dili tungod sa gobyerno, but He died on the cross for you and me. No, siya nga tong manluluwas, no? O atong huna-unaon, kung iyang gihatag ang iyang kinabuhi dito sa cross, then mahimo sad niya paghatag. Bisan pa man ang tanan natong mga needs, bisan pa man ini nga crisis, mahimo niya paghatag bisan pa man sa tanan natong panginahanglan, no? He is our Savior. Next, He is our healer. The scripture says, by His stripes we are healed. Recognize Jesus as your healer. Then recognize Jesus as your provider. He is all in all. He is all in all. Una nga butang, una nga tips nga akong i-share is recognize Jesus as Lord, Savior, Healer, Provider, all in all. Ato siyang i-recognize. Dili kay atong pahariyo ng kabalaka. Dili kay pahariyo na to ang kahadlok.
wherein ato hinung i-recognize si Jesus. No? When we recognize Jesus, dili na to mahibaw ang Ginoo na yung mga pamaagi nga matagbo ang ato mga panginahanglan. No? So wala pa ning COVID, friends. So wala pa ning pandemya. Hinumdumi nga si Jesus ang Ginoo nag-atiman sa imo. Kung feel ka nimo karon, kung ang imong sitwasyon karon makaingon ka nga luoy na kaayo ka, hibaw inaapay mas luoy sa imuha. Consider yourself nga blessed ka. No? You are healthy enough. Naaka karon lingon og lawas, wala ka sa hospital. As we all know, the scariest place na ato ang makaplagan ini nga para panahon. When we say scariest, kahadlukan nga lugar, hospital. Din pasalamati ang Diyos nga maayo pa kag panlawas ron. Himsog ang imong panlawas. You are healthy enough. Okay? Number 2. Ihatag ang imong kinatibuk-an nga pagsalig. Give all your trust. Give 100% of your trust to the Lord. Ihatag ang imong kinatibukan nga pagsalig in Him alone. Ihatag ang imuhang kinatibukan nga paghigugma in Him alone. No, not to love of the money, not to your resources, not to government as well, or any, nor to yourself. Hinoon, atong ihatag atong kinatibukan nga kumpiyansa. Atong ihatag ang ato ang kinatibukan nga pagsalig. Atong ihatag ang ato ang kinatibukan nga paghigugma diha lang sa Ginoo. Kung tungod bisan pa tungod ni ana, ang Dios maghatag sad sa iyang kinatibukan nga mga pabor diha kanimo, diha sa imong pamilya. Ang Ginoo sad maghatag og kinatibuk-an nga mga provision. Ang Ginoo sad maghatag kanimo og kinatibuk-an nga mga oportunidad. Bisan pa man sa mga mata sa tao karong panahuna, crisis na ataron sa hardship, trying times, difficulties. Pero kita nga nagasalig diha sa atong buhi nga Dios, kita nga nagahatag sa atong kinatibuk-an nga pagsalig diha sa atong buhi nga Dios, makabaton tag kumpiyansa. Ask me why. Ngano man, kaya nga ato ang kumpiyansa atong gihatag diha lang ni Jesus nga nagpakamatay dito sa cross more than 2000 years ago. If he can take care the birds nga wala naghago, wala nagdaro, wala nang inabuhi, unsa pa kahata, unsa pa kahaka nga espesyal ka atubangan sa Dios. Ang ato lang buhaton, friends, recognize Jesus as Lord, Savior, Healer. Then we must give our 100% our trust, our love. Isan pa man ang atong kumpiyansa, atong ihatag, diha lang sa atong buhi nga Dios. Di na to ihatag ang atong kumpiyansa diha sa atong gobyerno. Our government, nanay limitasyon, nanay mga weakness. Ang ato ang mga medical workers, nanay mga weakness. But kana silang tanan, instrumento lang na ni Lord, nga mahimong plaster ang tanan. But ang gusto sa Dios, ang imong kinatibuk-an nga kumpiyansa, ang imong kinatibuk-an nga pagsalig, adto lang ihatag niya. Sa laktod, atong kuptan ang iyang pagkamaayo. Ever since, sa dihang giatiman ka sa Dios, giprovide niya ang iyang ang tanan imong panginahanglan na apay pagkaon sa imong lamisa. Dako na na nga rason, dako na na nga valido nga rason nga ato gihapon siyang i-recognize bisan pa man ining trahedya nga atong nagian. Okay, akong balikon, ihatag ang imong kinatibuk-an nga paghigugma, pagsalig, kumpiyansa ngadto lang gyud kaniya. Number 3, last na mahimo na tong pagabuhaton nga mahimuot ang Dios sa ato ang kinabuhi taliwala ini nga crisis.
pahari ang gugma. Ingon tagpahari a ipatigbabaw ang gugma. Instead of hatred, instead of bitterness, let itugutan nato nga ang gugma mo'y magahari, no? Sa mga palibot nato. Pahari-a ang gugma, instead of hatred and bitterness, be a proclaimers of hope through Jesus Christ, our Lord and Savior. No? Be a proclaimers of hope. Dili kay mupaundayon na lang ta sa palibot nato, sa sitwasyon nato, nga mismo sa atong kagalingon, makita nga wala tay paglaom. But friends, be a proclaimers of hope. No? Sa karon lang ni. Kining crisis nga ato nagian, karon lang ni. But moabot ang adlaw nga maging okay na ang lahat. Maging okay na ang tanan. Okay? Tulo lang kabutang ako i-share kaninyo, no? Na mahimo tang makaingon ta mismo sa tong kagalingon nga Lord, ikaw ako magtatabang, dili jud ko mahadlok. No, unsa may mabuhat sa tao, bisan pa man kanako. Unsa may mabuhat sa coronavirus, bisan pa man kanako. Kay Lord Jesus, girecognize kanako. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Hari, ikaw ang Master sa akong kinabuhi. Ang akong ginatibukan, nga pagsalig, akong gugma, akong kumpiyansa. Ako lang ihatag kanimo, Lord. Dili sa ako ang kwarta, dili sa akong resources, dili sa akong gobyerno, dili sa akong ginikanan, or bisan pa man sa akong kaugalingon. Akong ihatag diha lang kanimo. Then number 3, pahari ang gugma, no, pinaka-importante kining gugma. Instead of hatred and bitterness, as we all know, daghan rong nagbagulbol sa gobyerno, daghan rong nagkagubot. But we as a Christian, we as a follower of Christ, we as a disciples of Christ, atong pahariyon ang gugma, be a proclaimers of hope through Jesus Christ, our Lord and Savior. So, manginaot ko nga nakahatag kinig pagdasig, bisan pa man ka nato. And again, stay at home, no? Ang ato ang part as a citizen, bisan pa man sa atong nasod, simply staying at home. Obey the governing, bisan pa man sa gobyerno sa atong Pilipinas. Thank you for watching. Stay healthy, stay safe, God bless you, and more power. Thank you.